Mga ka-BG, nahimong tulay ang Bisaya Gyud BG Party List 108 sa paggatod sa atong ka-BG na si Nino Barbers sa Barangay Santa Cruz sa munisipalidad sa General Luna sa isla sa Siargao. Kung unsa kini nga tabang ug ang kasamtangang sitwasyon sa isla sa Siargao, ihatod kanato ni BG Youth Correspondent Ker Alipayo Chiu. Kamusta mo diha, Ker? Hapit duha ka buyan ani labay gikan sa gupit ni Super Typhoon Odette sa Siargao. Ato karon pangitaon ang isa ka kwento ng pagbangon kun diin gisubaybayan sa Bisaya gyud ang pagtabang sa private sector ngadto sa Barangay Santa Cruz, bayan ng General Luna, Siargao Island. Mayong hapon mga kabisaya gyud. Adto kita kuman pasingod sa Barangay Santa Cruz para ihatod nato ang donasyon na mga simento ng isa ka private individual para sa pagpatrabaho ng ila gamay na tulay agihan para sa ila baryo. So kita-kita ta. Ang Barangay Santa Cruz isa sa mga coastal barangays na naapektuhan sa bagyong Odette ug isa sa infrastruktura nga naguba mao ang ilang tulay na nagkonekta sa mga tawo nagpuyo kilid sa dagat. Sa ilang pangadlaw-adlaw na kinabuhi, dako ang papel ni ining tulay ug ang maplastar kini masadyon ug mas accessible na sa katawhan. Tungod sa matinabangon na mga tao, matuman na ang ilang pakandoy na maplastar ang ilang tulay o gidungog kini sa isa ka private sponsor nga nagdonar ng 30 ka sako na semento aron mahinay-hinay pag-repair ang ilang tulay. Sa personal nga pagbisita ni Bisaya Gyud Correspondent Ker Alipayo Chiu sa mga residente sa Barangay Santa Cruz sa munisipalidad sa General Luna, mamatikdan pagyapon ang kadaot nga nabilin ni Bagyong Odette. Apan bisan pa, ang mga kaiksuna natong Siargaonon nagparayon sa pagsukol ug pagbangon. Nagsilbi usab na tulay ang Bisaya Gyud BG Party List 108 nga gipangunahan sa atong ka-BG Youth Correspondent sa isla sa Siargao nga si Ker Alipayo Chiu sa paghatod og ginabang gikan kang Nino Barbers sa mga residente sa General Luna sa isla sa Siargao. Nakadawat ang mga residente sa Barangay Santa Cruz, General Luna sa mga semento na magamit aron maayo ang naguba nga taytayan. So may kalaw sa naghatag ng semento sa inyo. Magpasalamat ako dako karajaw sa nagdonate ng semento para sa amo tulay na naguba kan Sir Nino sanan sa iya mga kaibanan. Dako ang pasalamat sa mga residente nga nagpuyo sa maong lugar kay masugdan na kini pagtrabaho sa duol na panahon. Kini ang istoryang pagbangon ug tinabangay sa Bisaya gyud karong adlaw gikan diri sa isla ng Siargao. Maradyaw na buntag sa ijo tanan. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud!